Purihin ang Dios na buhay. Igalaikson kumusta mayong adlaw mayong gabi kaniyong tanan. Muli inyong lingkod inyong makauban, Brad Warren Bisaril, ini ato ang live reaction video. Nato iskutan higala kining usa ka debate nga video nga netabo ni aging simana kun wa ko masayo. Tali sa hutong sa General Conference Corporation of Adventist. Ugat usab sa grupo ni Amores nga usa ka Iglesia Adventista del Septimo Dia Todo el Mundo nga gidumalaan ni Liwaton kung wa ko masayo. O nini nga maong nga video mga kaigalaan adunay PM o nag chat na to sa to ang messenger nga unsa daw ang ato ang inini ang komento bahin ni ini. Tungod kay dugay-dugay tanga wa mag-uban ining ato ang YouTube channel sa ato nga ministry sa social media. Nungdan nga nakaunahon na tahigala sa pagpambit kung unsa man ang ato ang reaksyon bahin ni ini. Uguban ni ako higala igsoon, hantod mahuman kini natura nga video. Usab pwede ka mo makahimo sa inyohang mga reaksyon. Komento uguban pa, iputang lang sa ubos nga bahin ining mao nga video sa session sa comment box o sa comment session. Kaya ato higala tagapagtagad uban sa tabang sa Dios. Sa ngalan sa muang national president, Pastor Eduardo Labadan, sa ngalan usab sa amo nga administrator sa duha ka rehiyonal, Pastor Jameson Mondino o Pastor Alan Bakunga. Usab sa ngalan sa muang district leader sa probinsya sa Lanao del Norte, Brad Insan. Sa ngalan usab sa muang church elder sa Iglesia Adventista de Septimo Dia con 70 Adventist Church, nagdala sa logo sa tulo ka manlunda. Church Elder Engineer Tontodog Elder Habines. Igalaig soon kamong nagsubaybay diya sa Luzon, Bisaya, Mindanao sa tanan ng mga mabutan nining maong live streaming nining maong video. Magandang umaga, magandang gabi po siyong lahat. Magandang araw. At sana ay nasa mabuti tayo na kalagayan, hindi lamang sa physical kundi lalong-lalo na sa ating spiritual, na sa ating pag-aral malapit na talaga ang pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo. Higala igsoon ining maong nga video, dita magdugay higala. Ang maong nga debate higala nga hitabo. Kung wa ko higala masayop dito ni siya banda sa Bukidno, no? Sa utong sa General Conference Corporation of Adventists nga si kinini ang nalimot ko sa pangan higala, ako na puning na nakadebate higala kanhi sa online, no, tungod sa pandemic higala. Nalimot ko sa pangan. Ngadto sa kang Amores, no, nga usa-usa ka pastor sa naturang organisasyon. Pero ang ilang tema mga kaigalaan, ilahang gibamatud-an ni Amores, Brad Amores, nga General Conference Corporation of Adventists corrupted higala o dugta na higala ato higala patalinghugan ang natura nga pahayag mga higala ikson. Kaming balaan na kung ito namo nga amahan Diyos na labing gamhanan dinao din natak na sa kapunon ang kanyang kami nagkakatikong alang sa maong pag-disgup sa mga importante kayo ng mga kamaturan na gusto namo nga mabatnan sa kanyang kapinuhi sa lantang kami kinoon nag-alagas sinaon at imong gugma sa ipapaw na din ang kamatuuran mo ay mulutaw. Hindi karang diskusyon na patahin mo ang inatak na sa kapunong.
kami nagaraong ikaw pagdating mo sa ubag ako kay ikaw ang Haleluya sinabi mo kami dito na umang luwas. Amen. Okay, alam sa atong prosokon mo tangkepe, okay na? Ready na ang kipe sa pikas? Ready na ka? O sa'y ngalan na eh? O sa'y ngalan na eh? Ha? Okay na siya brad? Okay na? Okay? Sige, atong imatag sa affirmative side si brother ay ang mori. Okay, so buti niya na ang tayo. So, na salamat. Kahipan na pala ako 5 minutos na lang mahulog na ang akong oras sa deliver. Ha? May bawa ka pala ako. Okay. So, nene nga po lang mga Isoon, ako nagpasalamat o nasatanan sa atong ginoo sa higayon na iyang ihatag karoon sa isang pamansa mauna noong na panahon. Apan sa ngayon, nahinayo ngayon kineng maong dibate. O usap, sa pagkaingon na sa atong moderator, pasalamatan na ito ang trahong barangay captain, a captain na ini nga lugar, barangay unit, sa bahatan na ini nga maong permiso. O gani, karoon iso, ito nga ako sa ka-affirmativo, ingo ko nga mupabarog sa tema nga akong pamatutan sumala sa ako nga mga basihan. Kung asa ko mubasi, dito usap ko, kukurong sa ako nga kaatbang, mao si Brother Glenn Anado. So, pwede ang tema, igala yung nabati ang unang stan ni Amores, although layo ni ang natura nga nag-video, pero ato mang madungog mga kaigalaan, ang maong pahayag, agi, ato igala ipadayon ang pagpaminaw sa unang stan ni Brad Amores. Naamong kita sa kumutan, maong nagpilimahay ni Ani dito sa Maramag, o niya, ang tima isuon, basta ito na, no, na matupan, pamatutan ko na ang General Conference sa Seventh-day Adventist Church dugta na. Sumala sa Biblia or sa sinulat ni Sister White. Pero ato mabantayan ang dugta na dunay sumpay na or was corrupted. Okay, now igala atong debate ang ilahang tema o topiko sa naturang debate nga matod pa ni Amores, Brad Amores, nga ang General Conference Corporation of Adventists was corrupted o dugta na, no? Unay ilahang topiko igala as affirmative side si Brad Amores igala mo'y mag define niya na nga tema niya sa negative side to sa supakon ka na sa naturang maghuli o depinasor sa naturang organisasyon. So, matod pa sa tema nga gipahayag ni Amores, Brad Amores, nga lugta na o was corrupted. Ato'y galay pa tayo. Patayan ito, nakahantrated siya tungkol kay maong ini ang gusto sa atong pinalagra na kaatban na dugangan o was corrupted aron nato pa mahipo ko nga dili tibol. Kay dili siya ang pirma ko, dugta ra ang ibutang. Kinahan na dugangan o was corrupted. So, isumpay ang pulong or was corrupted, mga isoon. So, ang nahitabo, o ginapot ko, aron na kiniato ang pendidibe na may as a Christian, no? Iyan na ba tingala, na di ko usaban ng ilahang tema, kung topiko, nga gisumpayan dahil kini kay ang negative side sa hutong sa naturang organisasyon, nga na sila General Conference Corporation. Ang maong defensor may request kini nga sumpayan o na nga
mo na ang inaniya nga pahayag ni Brad Amores nga nahimo gayon nga ang tema nga unang buhat gisumpayan na lang o katong giingon ni Brad Amores nga dugta na was corrupted. Okay gala, ate padayon ang maong pahayag ni Amores. Doon lang ito'y kinahiyasun sa mga Kristohano na gusto mo at tulagi. So, ngayon na po ka nagpilimahay ni anak. Kanoon, ako na po may ikuan ang rule of regulation. No? Kiting rule of regulation, ako maunas tayo pinahay mga Kristohano. Pero, gibasa po niya sa akong kaatban. Apil sa kitimahan, nagpasabot nga among ikaulunan. Ang pirma balido nga ebidensya nga kana inyong ikaulunan mao hinungdan nga gipirmahan. Mao to nga pagdala ng kontrito nga tanihan na mao yung sit up, mao ginisada ko nga sit up sa debate. Ha? Mao ginisada nga sit up kon ang tapos ang baro. Wala na gali pagtana. Ula higyot mo baro ang affirmative kay siya may affirmative mga isuon. Diba? So, kini is Oxford type of kini. Baka ato rin, araw ka makamisahe, diblastan rin mga pinalaga kong iksoon sa tapos sa 15 minutos. Wala na yung oras isamin. Running time, araw kini, malangan ang oras. Okay. So, kini iksoon, akong isulti sa inyo, akong iklaro sa inyo, ang tima na pamatutan. Oscar ko, pamatutan ko na ang general conference sa 17 Adventist Church tukta na or was corrupted. Sumala sa Biblia or sa sinulat ni Ellen G. White. Ako yung laro, gigamitan of or ang tema. May posing na was na gugamitan or hindi siya duha. Pwede isaga ang ako kagamiton. Like for example, sumala sa Biblia or sa sinulat ni Ellen G. White. Kung panangay pa ron, ang tima nga ako pamatutan, arira na ako, basa ko sa Ellen G. White by things, mga eksoon. Ang tima is balido, tungkol kay ang tulog ng pamatutan is all the of. Diba? Ako. Okay, so yun na ba ang tigala ang pag-define sa affirmative side nga si Brad Amores nga sa maong proposisyon o topiko dili siya malakag sa pangutana kaysa ilahang tema ang basihanan Biblia or referensya or sulat ni Ellen G. White. So gidefine ni Brad Amores nga ang tema dili niya dili sa malakag kun ugabit man siya og right ning Ellen G. White balido na nga tubag or asa sa duha Biblia ba or espiritu stagna kay matud pa niya dili man og ang gigamit sa maong nga tema o ang basihanan. So, pamatud-an ni Brad Amores nga ang General Conference. Sumala silang tema higala, kini usa ka corrupted o dugta na sumala sa Biblia or sa sulat ni Ellen G. White. Either asa sa duha, sa Biblia ba niya basahon, balido na. O ato bakaha sa Espiritu Stagna, balido na sa higala. So, either asa sa duha, kung nasa mabasa sa Espiritu Stagna, din ang iyahang tema na pamatudan. Either asa sa duha. So, muna ang iyahang pag-define sa iyahang tema nga iyahang pamatudan, mga kahigla. Kada yun. Ang duha, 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 dukta na or was corrupted. Kung asa ni Ellen G. White ako nga mabasa sa Biblia or sa Ellen G. White writings, nagpasabot mga pinalanda ko nga isuod nga ang tema automatically may barok ang tema o namamagutan. Nakatay mga maalis ka na kaoban
once na mugani ta sa puro nga or, bisan asa, di ba? Lari ang o, lari ang o ang or, mga iso. Napasabot, natong parutan o ko, imo bang nabasa sa Biblia ang imo nga kuan, imo nga kipamakutan? Imo imo ko, naan ang parabasa sa Biblia ng Biblia, okay. Ngayon man, puro man ang mugani, mga pinalanda kong iso. So, raro, kaya dinitaan eh. Ikatulo, araw mga araw niya. Pamatutan na ang general conference sa CBT at Episcopes tungta na. Narong ibukaman o sa CBT at Episcopes na general conference. Tanatumod kayo, doon na yung general conference na dili iya sa CBT at Episcopes. Diba? So, kanang mga general conference, wala ka na yung dato sa ako ni Pamatutan, buktong ang general conference sa Seventh-day Adventist Church mao ang akong pamatutan karon nga tukta na mga iso. So, karon ang kamulangan. Okay, Higala. Alang sa wala masayod. Alang sa wala mahibalo, Higala. Doon naman ko yung mga Seventh-day Adventist Higala igsoon nga na sila General Conference. Uniya usa sila ha. Ang ilaha da yung argumento nga ang makapatinuod ako nun sa Seventh-day Adventist Church, matod nila, wala sa Biblia, wala sa Espiritu Stagna, o ang ilang argumento, mayingon sila, nga ang makapatinuod ako nun sa Seventh-day Adventist, matod nila, kana kuno adunay General Conference, mga kaigalaan. Lahan ng argumento kung kamuhigala makasugat mo ingon ana nga pahayag mao na ang ilahang grupo, no? Pan sa atong pagtuon mga kaigalaan, ang makapatinuod sa iglesia kana gayong nagsubay sa kamaturan. Kun imo masahon ang Isaias 8:20, no? Ngadto sa kasuguan o sa pagkamatuod kung sila dili magaistorya, magasulti ni mga butanga sa pagkatinuod, walay kabuntago na lang kanila. Nya, niya usab sa Mateo City 20, maila sa bunga. Ato pa, ang iglesia nga iya sa Dios, maila sa bunga. Ang iglesia nga iya sa Dios, nagtudlog kasuguan, o kaduna usay, now, o kaduna usab higala, Espiritu Stagna, kung Spirit of Prophecy, pinadayag 19, versikulo 10, pinadayag 12:17, iingon sa Apostol Pablo di sa Galacia 1, bisan kami, mga anghel, magasulti na ganig lahi. May pasabot, ang ipasaya si Pablo mahigala nga, unagan ni mag-angkon nga siya magawali, mag-angkon nga siya pinadala, mag-angkon nga kuno tinuod ang ilang iglesia, kanang pag-agon-angkon ba? Kanya, ang itudlo, higala, wala na sa Biblia. Ang itudlo, wala na sa Espiritu Stagna. Ingon si San Pablo nga matinunglo siya. So ang makapatinood sa simbahan nga iya sa Dios kanang nagsubay ka sa kamaturan dili tungod kay doon na kay General Conference Corporation of Adventist. Apan sa grupo sa kaatbang ni Brad Amores, sana sila hang basihanan umano nga alang nila masuta daw kuno kung tinuod ka nga iglesia kung naakay ilahan nga argumento, ilahan ng pahayag nga mayingon sila nga kung naakay General Conference. Busa ang mga Seventh-day Adventist Church igsoon, pareha igsoon sing ubos nga lagad. Ako usa ko ka Seventh-day Adventist Church. Kon iglesia Adventista sa Septimodia. Niya registrado ka na higala sa gobyerno. Niya ang among logo is Three Angels. Wala mi anang General Conference. Pero sa pagtuon nato higala sa kasulatan, ang iglesia masuta nga kini iya sa Dios kon siya nagkinabuhi sumala sa Biblia o sa Espiritu Stagna.
dili tungod kay naa kay opisina nga samaan na general, way labot na igala sa kaluwasan. Pero alang sa ilang grupo, may labot daw kuno. Unang bisan o nagabalintong-balintong na ang mga pastor nila, ng mga doktrina nga gipasulod sila mga ministro, sila mga pastor. Mga pagtulunan nga dili iya sa Dios, pagtulunan nga iya sa Babylonia, iya sa pagano. Pero ang ilang mga depensor, napugos na lang sa pagdepensa kay alang nila. Makapatinood kuno sa iglesia, kuna akuno kay General Conference Corporation, ug mauna higala ang ilang mga argumento nga wala nagyod sa Biblia mga kaigalaan. Now, sige, ato igala ipadayon ang pahayag ni Brad Amores. Tinuod pa niyong bata sa mabasa. Unaon na ito, Biblia or Ecclesia. Kasi pangtang ko ninyo ang isoon. Mabasa ba sa Biblia na ang General Conference sa Serenity Adventist doon ta na, tumago na ito, hindi mabasa. Ngayon yung mabasa, walang General Conference sa Biblia. Ha? Walay General Conference sa Biblia. Walay General Conference sa Seventh-day Adventist Church sa Biblia. Mga dalaga kong isoon. Okay, yung nabat na igala ang pahayag, no? At tulay taas-taas na igala ang video. So, gidipain lang sa affirmative side. Tungod kay one of the obligation of the affirmative side is to define the proposition. And what is the proposition? Pamatudan nga ang General Conference nga Seventh-day Adventist dugta na was corrupted. Unay gamatud-an higala. Nung dan nga gidefine niya nga wala sa Biblia kining General Conference higala like so. Pero nahibalo ba mo nga adunay usa ka depensor sa naturang organisasyon si Brad Laig Jiri nga iya pang gigamit ang Biblia o niya iyang gibasa dito pero outside the context mga kaigalaan. So, dunay mga depensor nga iya na lang upalusot higala para kunuhay ipamatuod ang buta nga dili tinuod mga kaigalaan. So, kini higala nga video, taas maning nga video iksuon. Ato lang, ipamina, una higala ang pahayag sa affirmative side. Ato ipaday ni Xon. Hinugdan na ang pagpamatuod o sa simula ni Sister Y. Nagpasabog na aming dugtong base sa inyong episode ni Kukulong sa akong taatlan, sumala sa akong pamatutan. O sa palipasaya na. Tinuod pa na ang General Conference, dugtan na. Ato basahon. Sumarap na sa page 41. Ha? Page 41. Sa fitato sa matapusang panahon. Naamataanin ko ang mga pinalanda kung may isoon. Page 41. Makita usap ini sa testimonies to ministers. Page 359. Paingon sa 361 usap. O sa nagingon, ang konferensya general mismo, o sa English is General Conference Testimonies to Minister, page 359. Sa Bisaya, konferensya general. Ang konferensya general mismo, nag-anam na o kadugta. Ha? Ang pamuta na, nabasa ba ang puro na yes, nabasa. Nag-anam na. Nabasa na. O, kadugta. Nabasa mo ng pulong, dugta. Nabasa mo sa mga iso. Asa mo nabasa? Nabasa sa simula ni Sister White. Okay, so yun nabati gala ang pahayag ni Brad Amores. Nga sa iyahang gitmatudaan, nabasa kini sa sulat ni Ellen G. White. Nga ang natura nga organisasyon ang General Conference kini usa ka corrupted dugta na no?
daghan higala nga mga record ni Ellen G. White. Mabitaw to nga sa unang debate namo sa kaatbang usab karon ni Bernard Amores, kanyang kaatbang karon higala. Nalimot ng kuspangan. Sa among unang sangka sa social media mga kaigalaan, ngkalit nagkuwa, ha? Ngkalit nagkawala. Unya, ming nagparandam higala igsuon, mga duha na kaadlaw, gikan sa maong debate namo, ha? Mingkalit nagkawa, unya, nagparandam, mga duha kaadlaw. Unya, sa diha nga nimbalik na siya, ha? Human sa among debate nga naputol, kinawa sa kait, ha? Nawala sa kalit mga kaigalaan. Mga duha kaadlaw, no? Pero tinapong sikit siya, pero tinapong kiniya nga kisikisig suon ka ipadayon daw kuno ang amo nga naputol nga debate mga kaigalaan. Duha kaadlaw, ming pakita, nagparandam, duha kaadlaw, sato pa sa duha kaadlaw yung suon, perting tuunan ng panahon na. Kaysa natura na mo nga debating suon, nakapahayag na ko. Niya, kaya ako may affirmative atong panahon na. O ang tema yung suon, maulang yapon, ang tema nga akong matudan, even siya mo ay nagama sa tema. So akong ibang matudan, ang iyang tema ang gigama. Niya, sa liha nga, nangutana siya na human ang iyahang mga pipila ka mga minutos na pangutana, mingkalit nagkawa, higala sa panahon sa iyahang pagnigar. Wala pag ganit ko ka pangutana, higala, mingkalit nagkawa sa muang naturang ribate. Niya ang moderator that time, ang ilang kauban usap. Karon, wala mang yun yung balik. Misan, chat na lang, Brad. Nawa ang signal, Brad. Brad, wala ang load. Brad, wala ang kurente. Wa mang yun, nag-chat mga kaigalaan. So, may advice ang moderator niya, namo anang, ang moderator ng ilang kauban, may advice nga, Brad Warren, ikuha na lang ni, kanang isumpay na lang ni. Pero ang ako nahuna, si Haro, wagin siya mag-chat na lang, Brad. Nawa ang kurente, Brad. Wala, Brad. Lubat, urong sa pamaras. Wagin, igsoon. Niya, mga tudis, duha kaadlaw, diha pa nagparandam o nagkisikisi na gusto daw niya ipadayon ang maong debate. Niya, kita higala, igsoon. Okay man ato nga ipadayon, pero atong itwist gamay ang tiba, atong uspon gamay ang tiba. Asa man ka nanuha ka nila, parting tuon siguro ang tuhan na mahiga. Like, so mauni ang tema usap nga gilibatihan ni nga gilamatunan ni Brad Amores o gisupak usab sa naturang organisasyon nga naay General Conference Corporation mga kaigalaan. Karon, sa pagmatuod ni Brad Amores, ani tayo soon sa kitaas mga ini nga debate, basinog natin mga part 2 aning soon. Ato na lang isumpay, ato na lang maproceed na sa interpolation tayo mga higala. Ipasa ka na po sa inyong buhay kayo, friends. Pero hindi kayo makuha na ang akong Iman-iman ito na basta kayo tukta na sumot sa mga dulo. Diba? Ang pangutana, mutuo pa ka na doon sa si Brad D. Sitriway tungkol sa mga nangulo. Basi mangutana mo, kasi ngayon mo, huwag nalilin mo na pasalas na bitiya. Kana tungkol kay ako na nangitubaw ka na niya. Pangutana ha, na diri mabasa sa bitiya ang General Conference sa Security and Research mao hinungdan na ang basuhan sa ako pagpapatuod karon mao mga isuon, Biblia, or sa sinulat ni Ellen G. White. Diba? So kaya nabasa natin isuon, sa sinulat ni Ellen G. White, na ang General Conference, nag-anam na o kadukta, ang tima na kabarog, dukta na, nabasa ang kulong dukta, nabasa ko ang kulong na. Basi pangutanon,
ang pangutana o sa mga basa na kanan na ugaruta o durutana ang tuwag mga isoon kanan luha pulos mga basa na kanan na ugaruta durutana mabasa na sa simulat ni sisiway mga isoon busa kinihan matuoran ayan na kong nahinukukan mga pinalanda kong isoon na maulay ini ang kasantangan na hitabok karoon sa konferensya general o general conference sa Secretary Adventist Isoon na matur pa ni Sister White dokta na o nakanam na o kaluta. So ang tema Isoon nga di pangatutan maong gini, no? Pangatutan nga ang general conference sa Secretary Adventist Church dokta na sumada sa Biblia o sa sinulat ni Sister White. Karon, kaya ang akong ligamit o spontong akin ang Joy Practice Man, so ang akong pinalanggang kaatbang, alis siya mautana ng inyong akong ligamit. Ha? Nakuha niyo po yung mga isoon? Kaya kung pangunta, natubang na ako ang tana. Itinibin ko na. Ito ay akin is dupa na. Kung pangunta, okay, higala na humana ang unang stand sa affirmative sign. So, niya higala, niya to sa oras sa interpolasyon, sa cross-examination, sa negative sign, sa grupo nga na ay naidugta nga ang ilahang pinakataas ng opisina, general conference nga kinikorrupted, higala, sumala sa sulat ni Lindsey White. O niya ang panahon sa iyahang pagpangutana ngadto sa affirmative sign. Ato paminawon higala. Okay. Una pangutana, Mr. Ramones. Iyong timang ipamatudan, matud mo na General Conference of the Seventh-day Adventist Church tukta na sumana sa Biblia or sulat ni Joan. Una ko pangutana, gusto na ako i-clarify sa imo. Sa imong pagpamatuor, o sa'y basihan sa imong pagpamatuor, Biblia o referensya, o Biblia ra, o referensya ra. Tuba. Okay, ang salamat sa pangutana, ang isip mo dito, tuba mo na ako sa pangutana, ang tuba, sumala sa Biblia, o, hindi mo ha, o, sinulat ni Sister White, sa pangutana. Okay, balikon ko ang pangutana. Sa imong pagpamatuor, tugaan sa tinuod, uansay, sa wak ko pangutan o pangutana, tugaan sa tinuod, uansay, ibasihan sa imong pagpamatuor, sinulat lang ni Lindsey White, or Biblia o referensya, pakituwa. Okay. Okay, so, mo ito higala ang unang puntos pangutana ni sa negative side, no? Matod pa sa pangutan na unsa na kuno'y gibasihan sa pagamatuo ni Brad Amores, Biblia ra ba? Or ang hindi ang Espiritu Stagna? So, ang tubag ni Brad Amores, ang tema either asa sa duha. Kung magamit siya Biblia, pwede. Kung magamit siya Espiritu Stagna, pwede po. Kaya dili man og ang gigamit. Or man, either asa sa duha. So, mauna ang tubag ni Brad Amores, sigal. So, ang ato ang niya ang katbang ni Brad Amores, tungod kay wa nagisiguro lang ipangutana, nagbalik-balik sa pangutana nga unsay basihanan. Niya ang tubag usab niya Brad Amores ang basihanan sa akong pagamatuod either asa sa duha. Kung gamit ko Espiritu Stagna nga mo ra akong gamit balido na. Kung Biblia po, kung niya wala Espiritu Stagna, balido lang niya po na kay Biblia or Espiritu Stagna. Rain tayo galas pagpaminaw sa maong debate. Dagang salamat sa pagpapanan. Kaya iusap ang pagpapanan o sumpuntungan
sumala sa Biblia or sa sinulat ni Sister Wai, ako nang gitlay-tay, wamin, may answer? Ako nang gitlay-tay, ganiha, na kung asa sa duha ang ako marasahon, kaunik, paro ang lima, wapang ang pagwamin, kawa na? Ayos at inter, ako wapang ang pagwamin. Okay, isip ko sa pang-director, di kasagutan na wamin eh, di pagkani paghumas sa sunti, di kamutingog, di pagkani sa human, pwede ugay araw kaya ang ato. Okay, so, proses ako sa 1 minute ako, naway lang, no? Okay, higalay so ninyong nabati ang naturang pangutana. Actually, higala, taas kining video. Pero ato sa higala anamon o react niniya. Tungod kay klaro man kayo igsoon. Muna'y bantayanan usab sa mga debate. So, ang pangutana, napamatudan ba ang tema? Klaro, napamatudan. Aha, sa Espiritu Stagna. Kaya ang basihanan, either asa sa duha, Biblia or referensya, kung Espiritu Stagna. Kung ang tema mabasa sa Espiritu Stagna, then ang tema na matudaan. Pag wala nabasa sa duha, ang tema wala mamatudaan. Wala kinihigala mamatudaan. So, kung ang tema nabasa sa Espiritu Stagna, then ang tema nakabarog. Kung ang tema, wala nabasa sa duha, kabasihanan, din ang tema, wa kabarong higala. Pero kinabasa man, niya ang basihanan, either asa sa duha, Biblia o referensya. Higala nabasa gidigtsuon. Nga ang naturang organisasyon, angay na ginibiyaan, angay na isalikway, angay na kamugawas niini kung ikaw anaa sa naturang organisasyon, inahanglan mamalandong ka. Maghinuklog ka. Kay labi na karo panahon na nga daghan ang kayo kausaban. Ang doktrina nga gipasulod sa mga pastor nga naa sa General Conference Corporation Higala. Nagkasalamat sa pagamina. Ang Diyos magapanalangin. Niyo po sa lingkod, Brad Warren Becerril. Mayong adlaw may gabi. Tugan. Tugan. Be the glory.